Hello mga ka-listeners, kumusta? Umayong adlaw. So ang oras karon hapit na alas 11 mga ka-listeners, no? Alas 10:59 no? Mga ka-listeners. Nya karon nakoy gipaabot kay Christmas party na mo mga ka-listeners, no? Giimbita na pud. Kaduhang Christmas party ron. Nya mag-upload ta karon sa drama nga kuan sa part 5 na sa Ayay Mapriso Ka. So hapit na akong vlog mga ka-listeners kay dugay kayo niabot ang ahong gipaabot na. So paabot samtang paabot vlog sa lamang ko diri mga ka-listeners. Ganinar ko gahwat yun pag yun mo abot na. Pamabot ang amigo na ko mga ka-listeners, no? Kaya ito mo kumusakay kay namay service na siya ako wala. Yeah, Merry Christmas sa tanan mga ka-listeners, no? Merry Christmas ninyong tanan. Yan. So nice ang view ali kani mga kahoy. Kumusta man yung Pasko mga ka-listeners? Naot nga kuan. Happy nyo ang Christmas, no? Merry Christmas mga ka-listeners, no? Okay. Gado pag mabot. Yan di lang ako kasuna akong istorya siguro, no. Mo shout out na lamang ko aron na ako ikasulti ron kay medyo ulaw jud mag-vlog ug daghang tao ba kay nay mulingi jud. Nay mulingi ug pakabantay ba nga istorya ba nga ato bang cellphone to nay mulingi no na nga mahalata nga vlogger ta. Muna mga ka-listeners, no, nga di lang ako pala biag taas akong istorya, no. Shout out na lang ko, shout out, no. Shout out og Merry Christmas, no. Shout out og Merry Christmas sa atong mga listeners, no. Mga suking listeners. Shout out ni Ma'am Cecil Ruben, Ma'am Bill, no. Shout out, no. Merry Christmas ninyo. Ni Ma'am Life Journey ug Ma'am Jisuli, shout out, no. Merry Christmas ninyo mga listeners. Shout out ni Chirpar. Merry Christmas, no. Ni Ma'am Mary Ann Austria, Merry Christmas. Shout out po ni kuan ni Chili Wong Stevie, no. Merry Christmas ni mo sir, no. Nya shout out ni kuan ni nalimot na Maristel Humawan, Annalyn Guatis, ni Annalyn Samson, no. Merry Christmas ninyo diha, no mga ka-listeners. Ni Ronel Prasco, no. Shout out og Merry Christmas nila Noel Urbano, Bilmar J. Cañete, ni Hector Talo, no. Puan Prince, no. Shout out ninyo og Merry Christmas, no. Shout out po ni Juan ni Angie Divina Gracia, no. Ni PG Super Pop Girls, no. Shout out ninyo og Merry Christmas, no. Shout out ni Charlene Pacana, no. Merry Christmas. Shout out po ni Juan Marlon Soko. Merry Christmas ninyo diha mga ka-listeners, no. Nya pag moabot akong amigo. Shout out po ni Juan. Isa na ba to? Ni Ma'am Isim, shout out Isim, no? Merry Christmas ni Isim, no? Shout out ni sa mga listeners sa una, no? Nga wata kay bawog naminaw pa ba, pero shout out gyud nato, no? Shout out ni Chelsea Calayuna, Merry Christmas. Shout out sa mga ningtabang na dili magpamensyo, no? Merry Christmas ning tanan. Pagsakyan na mga ka-listeners, no? Dapit Kalsada, yan. Nakadali dapit sa Kalsada sa Barangay Hall dapit, no? Diyan bro, nalimot naman po kung mga ka-listeners. Siya ni Ungol Toledo Vlog ug ni Stayak, no? Shout out, no? So Merry Christmas ninyo dia amping sa pag-drive, no? Mga ka-listeners. Ni isa pa batoy lain, ha? Nalimot na dito ko. Nya na lang siguro po inumduman sa, no, kay kasi baka lugar kung basa sa yung comment nya, no. Maka shout out ta, nalimot mo ko. Shout out ni Markan General, ni Maureen in General, no. Shout out ni sa Pantas Vlog ni Noel Estapito, no. Shout out og Merry Christmas ninyo, ha. Kay Pasko naman gyud, no. Kasugod ang Pasko pagka 24 sa alas 5 sa hapon, no. Nya mao man ni mga January pa, no, ang Pasko.
wa magpasabot nga nahuman na no. Taman ba ang January ang Pasko no. Kasugod pagka 24 sa alas 5 sa hapon kung wa ko masayop. Og mao salam niya kung kung mga kalisteners no. Hinaot nga malipayon inyong Christmas no. Mga kalisteners labi na sa mga OFW ba nga naantang diha sa layong nasod no, nanarbaho para sa ilang pamilya no. Adlaw sa Pasko dili gyud nila makauban ang ilahang tagsa-tagsa ka pamilya in town no. So hinaot nga malipayon ang atong mga listeners nga OFW. Hinaot nga malipayon mo no. Merry Christmas nyo diha bisag giagwanta ang kamingaw no. Sa nalayo mo sa inyong pamilya pero tungod sa inyong sakripisyo no para malipay inyong pamilya para makabangon sa kalisod no. Giantos ang kamingaw no. Kag kamingaw gaguol mga kasakit luha og singot sa padya no. So grabe ang sakripisyo sa mga listeners no nga mga OFW no. Nang saludo ko ninyo mga ka-listeners no nga mga OFW amping mo kanunay og kusbo na ako Merry Christmas niyo tanan. Og sa mga tanang listeners no sa tibuok kalibutan no shout out ninyo og Merry Christmas natong tanan. God bless natong tanan mga ka-listeners no. Og gilan ako ta sa ono paminawan ninyo ang part 5 sa Ayay Mapriso Ko. Okay. O karon mga higala, ania ang laing sugilanon. Ayay mapriso ko. Asa na karon tay? Gilabyan mo lang kunin mo ganina. Kusukay kang ipanagas motorsiklo. Mawadong? Kamantay na ka? Huwag ko kamantay ni Bada. Sorry kayo ha. Nagyan ka na mo? Oh, lagi. Murag, nagkiat ang naong ni mo. Na may babae kang niangkas ni mo na. Kita ka no? Ah? Kita ka? Oy. Kuandong, kining, Asa mo nag-date sa maong babae tay? kami nag-date? Gi-check-in na ni mo ang maong babae tay? Dong Al. Gamit lang kondom tay. Naunsa. Nagpataga ka naman ang taon, Dodong Aloy. Pastilan ba ni mo? May managana kandaan kay tingali yung bumabdos na babae. Tingali yung mamanghuras doon na. Nakalayo na ba yung taggap? Saon lang. Anak. Paghilom taon, oy. Paghilom. Uwa, man ako na buhata taon. Ay, okay naman ko, tay. Laki ko. No, sa naibaw ko nga, kinahanglasan nga mo pabutosan ka. Ginoo ko eh. Ay, nayabag na yun. Nayabag na. Ay, ang ako, God ba? Kay, basin og bumabdos ba? Na, saan mo itong kalison? Wa taon dong, wa taon. Ang akong angkas, kung nakita ni mo babae nga may angkas, ang babae to, ngayon mo nakita, kanto siya, mautong akong amo si Maita. Oh, mo ba? Buyano? Uy, swertiha ko ni mo, tay. Palitan ko yung motor dong. Palitan ko yung motor. Para doon ako ko'y daling kasakyan sa igayon nga, manawag siya na ako, inig-duty na ako. Mo ba? Mau na. Pahuwa man niya ko na, tay, ha? Ikaw na sa dautan. Maikog ta, mo paggamit niyo, kaya magkita niya tang igamit niyo. Ayan, magsigil na siya og angkas ni mo, tay. Karon lang tingali ni. Doon kay amo mang-road test ang maong motorsiklo. Kaming duha ni Bay Intoy. Ipalitan mo siya. Si Intoy, mao ang security guard. Samtang ako, mao ang bodyguard. Milyonarya, ginali ng babihan na tayo, no? Ano siya? Kay, kuha, duha na kong kabuk yung gwardya. Mao gani. Kini inoon siya. Nagkasabot sa ko nga, naganag gini siya. Dong tungod kay, kuhan magod, bago ko nahalinan ng yuta, niya karong panahon na, humot ka sa mga tulsyan kaning mahalinan kag yuta. O, mao nang hadlok itaw ni siya, nga tingali TPO na siya o tulison. Mo ba? Aron dili na matulis tayo, no? Panguyabin na na. Ay. Klaro nga ako'y manulis ani. Panguyabin na, ano sa? Dong, ayaw kong pintala, do. Tungkol kay wagi na sa kunahuna, dong. Hasta bangaasan mo tayo, eh. Kining al. Kining, di lang ta mag-istorya, kay ni Dukol na Smaita, din ako madugmay kong ta, okay? Sige, tay. Bye, tay. Sige, bye, anak. Matra. Gipalitan sila motorsiklo.
Kinsay na nawag nimo? Kuan bay, kining ako anak si Dudong Al. Bay, ano? Gimonitor gili kasi mong anak? Kung asa na ka? Mao lagi. Wa nga ri, wa ko kabantay dagyan din ako siya. Nakakita nga dunay angkas sa motor nga akong gida. Nakakita siya nga doon ako'y angkas nga babae. Kinsay nakakita, Pakol? Ang akong anak nga lalaki ba, si Al, nakakita rin nato, nakalabay ta niya. Ay, mao ba? Oo. Niya akong giingnan, gipasabot ako siya nga nag-road testa sa bagong motor nga imong gipalit nako. May hinuon. Angar bang bata? Pagkanggaw Diyos bata. Ingon ko siya, nagtuo siya nga, uya bang akong angkas. Halan, no? Mao lagi. Nagtuo nga uya bang akong angkas. Oo, maan gil mo ba? Maan mo. Ay mauwaw to eh. Manghur na akong ismaita tao na. Tuo man ka. Way tiguang o way batas gugma, oy. Basta magkasinabot lang, okay ka na, di ba? Lino? Si Intoy ba yan? Oo, bitaw mo ita. Kung magkasinabot mo na, nga, tanaw ba na ako? Kung basta magdayon mo, paka-paka yung kibot. Bad words. Hilom ba, Intoy? Ayaw na ba? Hanggaw man ka, Intoy, uy. Ayaw lang kasoko, Tiyo, ba na, pero, pwedeng matinood. Dili na mahitabo, Intoy. Uy, ngayon diligod. Di ba, may bawaan ng kapalaran sa tao, day? Dili kina mahitabo. Kay kini si Pakol, seryoso kay ni sa iyang mga anak. Hindi na ba, Intoy? Ikaw mismo, kay bawag ka na, Intoy. Nga kung tanong pagparingkamot, para rin gini sa kaugmaon sa akong mga anak. Di ba, yung ka anak? Sayor yung ka anak, di ba? Oo, noon, saksi mong kuha na ba? Pero, mahimo, masag nga. Manginahan sa maita sa imong mga anak. Oo. Baba ni mo ba, Intoy? Ayaw, mabukog ka na. Mauwaw ta. Uy, dili ba may bawa ng mga panghitabo sa mas kahimtang ni maita? Nga naman, Intoy. Isi magtuo nga sa imong pagka-simple nga manindahay lang pagkaon, pero karon unsa may hawa. Milonarya na ka. Hilom, Intoy. Uy, madungkan pa. Kining, laymay ato. Ang sa dito yun ni Sir Poldo ni mo nga ipasuod ka man ito siyang tindahan. Kuan, kining. Iya ko ang gipahimang noan nga dili mo kumpiyansan ni mo. Nga naman ko, no? Sultihan talang ka, ha. Ay lang sad kalain, Pakol, ha. Bodyguard ko ni mo, good. Isulti lang, bodyguard ko. Ano na? Matod ni Sir Poldo, dili ko mo kumpiyansa ni mo tungod kay. Butakal ko no kagdagway. Ako? Butakal? Ay, okay lang. Basta. Okay lang, may bakal, okay lang, ay. Unsa? Okay lang butakal. Nindot ng butakal. Ay, Sa- kasbe, ang imong naong. Kalang murag kang anay. Pagkabuang ni mo ba, Intoy? Tinuod na, ay. Ha? Nga, mao ka na gisulti ni Sir Poldo ni mo. Dahil may ta, tinuod nga, day. Sama ka diha. Tinuod ba na? Tinod? Tinuod Oh, na. lagi, Intoy. Tanaw na ko ba? Kana si Sir Poldo? Klaro mo kayo na? Kada bang tanaw na mo, raghuyang dubli suwab na siya. Pero nagtuo ko na silos na si Poldo. Na ako ni mo, Maita. Unsa? So, silos na. Klaro kayo ba? Klaro kayo nagsilos na si Poldo nga gihimo ko ni mong bodyguard. Oh, Basin. ngano magsalos man siya? Nga wa man siya katungod diri nako. Tinod. Pero ako, nagtuom dyan ko ba? Sa gilaw lang da siya mga mata ba? Nga ka na, Sir Poldo. Klaro kayo. Tako man gusto ni mo. Uyag. Digit ko anang double blade. Nya. Double blade. Milyonaryo masad. Balag milyonaryo siya. Ngano man di ay. Nagtuod ay kapakol. Nga kwarta ra gyud ang makapalipay sa tao. Hinoon, kwarta sa usaong, tanang tao galihok sa iyong mata, mag-overtime tungod sa kwarta. Ang uban manikas tungod sa kwarta. Ang Pero- uban magpatay tungod sa kwarta. Ang uban manunglis tungod sa kwarta. Natural na. Dito. Numero 1 nagipakita sa tao ang kwarta. Oo, lagi. Pero para na ako, Pakol, magunsa man ang kwarta kon ang imong gikauban, way kukma. Yaks! Hugot line!
tinuod bitaw intoy. Magunsa ang kwarta. Unyang imong kauban, wa kay gugma. May punto, may punto. Sakto po ka, Maita. Ako, bahalag pobre pakol basta love for me. Correct! Tama gina eh! Okay. Murag, ingon anak, nindot kayo na mga umbaruganan. Balag, kuan pobre basta love per me. Okay tayo. Tama yun! Kasaman mo. Nabusog mo. Okay kayo, Sir Poldo. Lami ba ang pagkaon? Oh, lami kayo, Sir Polo. Lami kayo. Labing maayo. O karon, asaman mo paingon? Moderatso mi dito sa Balamban, Sir Poldo. O dayon, paingon sa Toledo. O unya, ari paingon sa Atlas, dayon, para Naga City. O balik na diri sa Cebu City. Mag-amping ka mo. O sir, Og magamping ka, Maita. Ayag kumpiyansa ning pakol. Ay, mauna. Kini. Sir, unsay sa anak ko nimo? Isprikitek. Tanaw na ko nimo. Butakal kay kagnaong pakol. Pasti na mo nga may kinagiskutan ng nimo kung butakal, sir. Okay ra gyud kay naa kang anay. Uy, usa. Niyay. Wa pa ko'y anak nga baktin. Virgin pa ko. Ano ka, Intoy? Gihubak ko sa mga gisulti, Sir Poldo. Hanggaw. Og Maita, osbon ko. Ayaw kumpiyansa inig pakol, ha? Kay manyakis kinignaong. Samot. Ay, ginawa ko. Pagkanindot sa kong kinabuhi ron, gikan sa pagkabutagal, paingon na himo na sang manyakis. Magbantay ka, Maita. o sir. Yamat ra kwed. Tinuod ka, Manoy? O lagi, may motorsiklo sa tatay pakol. Gipangitan siya ni Maita nga iyang agawon. Ug asa man sila ron? Ito pangos bukid. Mag-road test ko sila. O angkas ni tatay katong Maita. Yamat ra. Tawagan ako siya, Bi. Ano man? Pasidan anak ko siya. Basig, nagdako na sila, Manoy. Pasagdi, oy. May na ron malipay sa tatay. Ha? Unsa? Di ko masugot, no? Doon na. Di ko musukot nga iyang ilisdan sila nay Pilar. Pero wa na mas nanay Pilar. Nagkinahanglan po nag-ikaoba sa tatay pakuloy. No, sa maya ka? Dili. Dili ko masugot, Manoy. Dili. Kunong malagi ka pakol? Marag di nagapunganda. Sugos lawas. Kayon kay ko. Ay, hasta ko. Dili lang ta kay medyo mingaw magayo, mingaw. Sige niya, asa man ko mangihi? Ikaw, ana lang ka di, luyo ng kasigingan? O banik ko, pe. Unsa? Banik ko. Mahadlok man ko. O banik ko. Sige na, tanapakol. Lingis ako. Tanaw sa wabay tao. Sige. Okay, tana. Dali. Usa. Aw, okay. Oops. Dali na. Kay tingalig doon ay bitin diha. Baga ra ba ng kasabutan diha. O daghan kaayong saking. Lagi. Okay. Kaya una lang. Pakol. Dali na. Lagi. Sunod ko. Ay. Ulbaan ko na eh. Ginhawa din na. Uy, ang motor nila ni Bay Pakol. Ang gisakyan na Maita. Uy, asam ka sila. Uy, baya no?
Nisuot magkas kalibunan. Ay, magpaabot lang ko. Ay, kung ing na. Nga sila makadungog sa under sa motor nga akong gida. Asa man yung ka sila, no? Baya, no? Wa na. Nagsugod naman ka sila rosaryo. Kamaosis may pakol na. Wa ginusiking panahon. Birada man na yun. Diyan ka na lang. Okay na ka niya. Ay na pala suot pa dito. Okay na ka, diri? Diya. Okay na diya. Okay? Okay, manglili na ko, diri, Kol. Wa. Lingi-lingi diya. Doon na ba, ilain? Wa mo tingali. Samsay manglili ni mo. Dito na mang duha. Ikaw, di ka manglili. Lili, oy! Anong manglili man ko? Mutanaw ra man ko. Bantay bitaw, ha? Agoy, mapriso ko. Sige, diri na lang ko. Ay, ayaw di, ha? Makitaan ko ni mo. Wala. Ay, kapala ka. Pasalipod lang ko tayo sa laing puno saging. Sige na gani. Pasalipod na. O, lagi. Diyan ako. Sige na. O, lagi. Kalingion masag ko. Ayaw, ito makasata. Happy ani. Nganong iya masag kong kipakuyog kayo dari eh. Ay! Pakoy! Tama! Si Maita. Nga ka eh! Dali! Ay, si Maita, may barog nga ang panty napas ubos. Wa pa kasaka. Dali ang pakoy! Nga ka? Nga unsay dito mo? Sige kayong mata. Nagatubang na ako. Asaman? Kita ka na, oh. Ay, American flag. Malungso niya na padong nakukol. Di na mangunsay. Mahadlok man ko, be. Okay ra na. Dili na mangunsa. Hadlok lagi ko. Ayaw kahadlok. Ay, kuya, na ko eh. Namuso na nimo. Ha? Kadlok ay. Imong underwear. Isa ka nimong underwear. Ha? Isa ka. Ay, tungod ginis kahadlok na ako. Ay, nalimot makugsa ko. Ani. Kulay pasaka na, abi. Ayaw lang. O, lagi. Maura ba kung pasaka na? Ayaw lang lagi. Matintal niya ako. Di ko mo tanaw, ay. Honest? Honest pa. Sige. Buhata? Utong, Delphine. Utong man lagi ka. As. Kamu nga gini mo, eh. Ako na lang, uy. Ayaw na. Ngano ka? Kuan ako kanang nadundan ko sa kong laway. Naibaw na ko, uy, kung unsay naasi mong huna-huna. Nga maturgod. Nadagna ka? May ka pa. Naibaw ka. Ako, wadyo ko mahibaw nga naghinam-hinam ko. Human na. Tama na. Ayaw ako. Nagtambahiwi. Ayaw ang garter. Ayun na. Okay. Anta na. Aray na ko. Oo. Kulain mo eh. Una-una man ka. Una lang ko. Ginalang nga di ko magsunod nimo. Lisod agad ko yung magsunod nimo. Kay? Ngano man? Mausab ang akong linaktan. Ha? Ngano mausap man ko? Mausab. Kung magsigi kong tanaw, sluyo nimo. Unsa? Ako gani. Muna nga. Mag-una lang ko nimo. Aron sa ingon. Unsa hitabo niya? Uy. Unsa? Bayintoy. Intoy? Bayintoy, naunsa ka? Naunsa ka? Midali ko. Ari kay misinggit mas Maita. Sa to ba? Bahaw. Nakadungog ka. Nakadungog lagi ko. Dool ko Ako ang makanang... Nakadungog ka. Oo, lagi. Nakadungog kayo. Mingaw ko yung napita ko. Bisang adto pagka-speakers bungtod, makadungog ya punta. Mingaw man. Ay nako, Intoy, nakasinggit ko sa kahadlo. Nga naman. Diyon siya makang bay bakol. Ha?
Giunsa kang bay pakul? Tanaw na ko, bay. Tanaw na ko. Nga naman day, bay. O sa'yo yung pagtuo day, bay. Nga no? Bida. Nagtuo ka, giyon sa manila ko si Kwan, kanang Maita, nga nang kayo magana. Nga naman ako. Kamor kong luwang nagkuyog. O niya, nga naman ay kamera doon. Niya karon po. O niya, sa magkaroon po. Akong nakita nga, kamor ya pong duha. Oh, kamera bitaw duha, nga naman eh. Unya, misinggit si Mahita. O niya, nga naman misinggit. Belgian ko na. Singgit siya. Nga naman. Giyon sa ni mo siya, bay pakul. Nisinggit siya sa kahadlok. Kay nakakita og dakong baki. Usa? Baki? Baki. Toy, dakong baki. Tanawa na ra oh. May ipon sa daghang sagbot oh. Ug pagyaka nako kay mangihi ko. Milukso bitaw na toy paingon ako. Unsa? Baki di ay. Mao lagi ko. Karon na ibaw na gyud ko. Sa diya may pukong ka ni lukso na. Naibaw ko. Nganong milukso na siya abaintoy. Nga naman? Kanang bakiya. Marunong na. Ha? Nga naman lagi. Nga naman lagi pa ko. Nga ano bay? Laki ng bakiya. Hanggaw. Number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Oh, saan naman? Magkalagot. Di makontak si tatay. Busy na to. Ha? Saan na bisihan niya? Busy tinggal itong bantay ni Maita. Ew. Unsa? Magbantay itong Maita o dili ba? Wag ito i-o na yung cellphone. Kaya hadlok itong tawagan. Madisturbo niya sila sa Maita sa ilang panagkuyog. Ay, kalitsi, manoyal. Ang mga buang, sprikitek. Sige pakul, pahimo sa higayon. Nga ikaw, makigkuyog kang Maita. Pero sa dihang mulihok ako, og hukman ko ikaw. Basig magdungan ka mo ni Kristo nga magpalansang sa krus. Ta din hipakon. Nindot kang dagat, oh. Puti ang bus. Mao dayong gipangunong ko nimo. So ani ta dire. Oh, magpahayahay una ta. Diha sa may cottage, oh. Tanawa, oh, diha ay. Unya, mga untag seafoods. Medyo busog-busog pa man ko. Diri lang una ta. O, kung mahimo, ani lang ta magpalabay sa kagabhikon. Uy, ani magpalabay sa kagabiyon? Mag-overnight ta dire? Mao ba, Maita? Oo, mag-overnight lang ta diri. Uy, mao ba? Kining... Cool. Gusto ko diri. Kuan Maita kining. Mauli ka? Hadlok ka nga pangitaon kasi imong mga anak. Murag mao gyud. Uli na lang. Ha? Ako? Papaulion na lang nimo? Kami na lang si Intoy ang mag-uban din, hi. Ha? Medyo problema na da. Anong problema man? Tingalig simba ko. Unsay may tabo nimo? Nga, bodyguard ko nimo. Ako'y mabasol. Oh, saon taman. Okay ra. Hindi na mahimong okay ra, uy. Unya. Ako'y mabasol ng tanan. Ay, dili, Col. Pangitaon man kakasi mong mga anak. Magproblema ka? Mausa lagi. Kaning, Nemayo ay. Mananghido na ako sa akong mga anak. Okay ra? Ayaw lang gud problemahan ng imong kaukalingon, Col. Sige na, pauli na lang. Sige na. Dada lang ng motor. Kami na lang si Intoy ang mag-overnight din, hi. Adto na lang sad ko mo, back ride niya. Maita. Asa naman sila, eh?
Ay, aha ka, bening bay pakul, oy. Kusog yung padagan. Biyaan man ta. Asa naman ka sila? Oh, ay, salamat. Nanawag sa Mayta. Ah. Hello? Mayta? Intoy, asa na ka? Ako'y mangutangan ninyo. Asa man mo? O sa man? Niliko mo stolido? O asa man ha? Nidibano mo stuburan? May diretso sa pinamungahan. Ha? Pinamungahan? Asang napita? Diha mi sa Tahaw, sa may beach resort. Oh, uy, mo ba? O sige. Bida, kakusog ba ninyo, oy? Naabot na mo diha. Oh, kusugin kay mo padagan si Pakultoy. Mga 90 nga to nas 100 ang dagat. Aha, kabi, oy. Nabiyaan ko ninyo, oy. Mao gani, kusog kay mo padagan sa Pakul. Sige. Padoon ko diha. O sige, bye. Hay, gibang ko nga lang. Tuan mas sa pinamungahan. Mura may ungo sa Pakul, nga padagag motor. Ha, mab, agbas ko nila. Wa mo tubag si Mayta. Asa magha sila? Isprekitek. Nahurot na lang ang ring. Pero way ni tubag. Usban kong tawag. Asa na kan silang dapita karon? The number you have dialed Buisit! or out of call. Di na mo ring! Please try your Shit! Nakontak na nimo sila, ang imong mga anak? Listen, makakontak dari Mayta, hinay makayong signal dari. Uli na lang laki. Makonsensya lagi ko kung muli ko. Muli ko niya, saan naman ikaw? Okay ra lagi ko, oy. Naman si Intoy. Padung naman siya dinhi. Nah, yahak na lang. Sutian talaga, prangkahan talaga. Kulba ko, balaka ko. Wadyo ko, isalig ng intoy. Wa kay salig ni Intoy? Oh, kuyawan, gyud ko ng intoy. Sultian talaga, amigo ko na, pero kuyawan ko na. Nga naman? Sige ra bragtan og siksik ayong babae sa iyang maydi. Unya to? Unsa may labot ako, ana? Gasigil na, pagahi. Ha? Pagahi? Oo, unsa yung gahi? Ay, ginawa ko. Motoskig na pirmi kung makakita og siksi. Ha? Nagyan ka, kining, ay lang pagtuwa na, pero kining, agad kong isulti ako, sus, ginawa ko. Bantay yun ka. Nga akong kabalakan mo, ginang, kung katungdanan ni mo, nga, wag maguko nga, ako gibodyguard mo, niya, kung si may tabo ni mo, ako ba'y pangitaan, ako'y basulon. Di ay lagi kabalaka, uy. May maghimo kog suwat, pagtugot nimo nga, makauli ra ka. Ayaw. Mukontak ko sa akong mga anak. Mangita ko ka sa dapitang kusog signal. Diha o, dang dapita o. May signal diha. Okay, salamat kayo ha. Arios ako. Oh, uy, milagro da, ni kontak. Isa na, si Tatay Pakul na. Siya ning. Tubag ka. Okay. Hello, Tay Pakul. Asa na ka, uy? Nagkiat-kiat na ka? Doon na, anak. Nikundat na ka, ha? Nikundat na ba ka, Tay? Kawanday, kining nawag ko nimo. Aron magpaibaw ko ba? Nga, dili na ako makauli karon. Lano, kaya matrakwit. Kaya nagod mong musulti, anak, nga di ka mo uli. Paibaw lang ko ninyo, anak. Hinday doon na. Ansa mo ko na hinungdar nga di man ka mo uli? Di ko makapauli kay... kuan man, kanang... muistar pa diri sa pinamungahan ang akong amo. Onya, di ka mo uli. Awan sa man, di na gyud kapugan ang imong kundat, ha? Di na gyud, Tay? Doon na, anak. Trabaho naman taon ng ako, day. Unsi trabaho? Nari trabaho o gabi, Tay? Bodyguard. Di ara diri ang akong amo, bantayan ako. Pauli, ha? Pauli, cute. Di lagi taon ko makapauli. Kung dili ka mo pauli, ay na lagi yung pauli.
Ha? Doon na. Abi na cellphone, mi. Pauli kitay ha, pauli gyud. Abi na cellphone. Kilapnim na ni mo cellphone manoy. Ilom da doon na. Unsa man na? Mura magdilira amahan mong gikasulti. Bisa naglagot ko. Lag. Paano di ba siya mo pauli, be? Pero mangutana ta. Mangutana ko, og dili na siya makapauli. Unsay hinungdan. Hello, tay. Tay. Di na siya mo uli. Kagi palabi man niyayang amo. Mo na di rason na di siya mo uli. Ay, ilom da. Hello, tay. Mao na dong. Mao na hinungdan nga nung dili ko makapauli. Kay mag-overnight man di si Maita diri nga akong amo. Nya liso magbiyaan ako dong. Bodyguard ko. Kung unsa may tabo niya, ako'y mapasol. Di ba, anak? Mao gyud. Nakasabot mo ko natay, nakasabot ko. Pero mo lagi, salamat kay nga ikaw nagkasabot ka. Pero kanang manghod nimo, ha? Isu kayo. Palihog pa sabta lang taon, ha? Ay, kabala ka tay, kung may bawa ni tay. Sige tay, diya lang ka tay. Salamat kay anak. Sige, bye tay. Bye anak. Lisurag kinaiya ning akong anak nga babae. Marang-arang na lang si Dongal kay magkasabot ra. Kung dili ka na siya mo ulit dinis ato, ayaw siya papauli ala diri manoy ha. Ay, ikaw ba doon ano? Bida. Kanong di mataw ka mo sabot? Oy, trabaho ram nakatatay ko. Trabaho? Kauban sa usa ka babay, trabaho? Mag-unsa mo sila dito, be? Ngano mag-overnight man sila, be? Ay, gusto man siyang amo nga mag-overnight dito. Trabaho man ng tatay. Sabta na. Manial! Kung na problema ka kabay, ay kabla ka. Ako'y balang Maita. Maintoy, unsa may buhaton nimo kung panalitan ikaw ang mabili mo bantay kaniya, be? Kuhaan ka lang, bantayan ako siya. Okay. Kung maling ko siya, bantayan ako nga di siya malumos. Very good. Very good. Nya, inigkawas niya. Nya ka lang manghinaw-naw. Okay. Bantayan ako siya. Very good. Kung mangayo siya og shampoo, og sabon, tunulan ako siya. Very good. Kung musod siya sa kwarto, abrihan ako siya. Very good. Inigsod niya sa kwarto, musod siya ko. Kara. Sundon man nimo akong formula. Ayaw intoy. Oh, Dili ka makasod sa kwarto. Ha? Kung sipak ko lang musod, okay ra. Unsa? O bitaw, pwede ra gyud si Pakol. Anong siya na may pwede? Ha? Maita? Bodyguard gud siya nako. Samtang ikaw, security guard. Bitaw sad no? Bitaw, Pakol, unsa man? Muli na lang gyud ka? Kuan. Dili Maita. Arera ko. Sigurado ka. Oli. Basig kasukan ka sa imong mga anak. Mao. Nakaparanghid ako. Okay na wala na problema. Sigurado gid ka? Oo, lagi. Di ba? Bayan tayo. Sultihan ka. Ari na yun ko. Karay. Oo, bitaw. Giklaro ni mo ako. Gisulti, giklaro ni mo. Paminot yung gitarong. Okay. Bitaw sad. Maayo sad nang kanang palain og palagsaba. Bay Pakol. Sige man kag soroy sa imong tinda. Mga prutas, mga balot. Kanang so nang palain ba? Palain siya. Oo, palain sa kanang pabugnaw sa palagsaba. Beach po ba? Ligog dagat, o na swimming, ano ba? Palain, no? Oo. Kining, ako sa kong kabahin, bay intoy sultihan, ka? Magkabuangay. Nusinti kay kung night swimming, ay. Wabdi ko kasuwayan, ha? Makasuway ka ron, di ba? Night swimming, gabing dako. Bitaw Pakol. Mag-night swimming ta. May, no? Ako sige, tanaw. Uy, ayun ang mutanaw lang ka, uy. Maliko gid ka. Kung maligo kita, saan na ko pagkaligo, ang maghubo ko. Mga mo kay daang ilisan. Ikaw, doon na kay daang ilisan ba intoy? No? Bitaw mo ita. Wa mamiilisan. Palihas bitaw to. Ay. Diya, maghubo tang maligo. Ay, di na problema, uy. Nga naman? Mamalitas lungsod. O mamalitag atong ilisan.
Atong mga humdunon ba? Oho. O niya, kung malita, ang problema, ani, wang ni kwarta dre. Kana, mao na diha. Ilan, uy, nag-ingon di ay ko, nga kami papalito na ako. Ako ang mupalit para nato. Kana na! Ay, sus, naku, abias ka na ni Baintoy. Ayaw ko na bay. Lisod kayo, maigog tayo magpagasto tang mahita. Hindi lang tayo mag-abusugon. Pakal ka na. Di ba na abusugon? Si Mayta man ka ni munitanyag ka na gud. Bitaw pa, cool. Kuan magod, bisan to ikaw mitanya pero maigog magod kuan agod kanang sobra raw sad ang kamaayo nimo. Unya imo man yan na padungdungog sad mi, magpapalit mi, maigog taw ay noon mas mayo kung magaling na mo advance lang mi. Advance mi sa sweldo nimo aron kami magapalit. Uy, ayaw. Basta ako ray mo palit. Og karon dayon mamalita. Kuyugi ko ninyo pe. Mamalita sa lungsod. Sige, kana, nindot ta. Tala! Nanapakol ha. Gipalitan ta mong duha ni Intoy. Duha ka brief na. Nya, duha ka boxers. Og naapay, rush guard. Giapuran tagit mo. Mao ba? Naku. Kadako na magasto tao ni mo, Mayta? Bitaw lay. Pero, mas maayo nga kanang makapalit ka ng sapatos. Kanang dili ta matunok og tuyom. Ay, tuwan na sa. Naunsa ka naman ton by Intoy. Ayaw lagi ana patuyang. Padungog-dungog sa. Ayaw lagi pag-abusal lagi na. Punaan na sa ta. Punaan sa tagpalitan na. Dili pa kuloy. Sakto gyud si Intoy baya. Mamalita. Daan pa ko. Tanawa. Wadyo ka masipit. Ba Intoy. Sa diyan nagarong si Mayta na. Tanawa. Mamalita na noon. Mamalit si Mayta. Ay, padungog-dungog magod ka. Ba mo tayo umihian raman, pero mas may ganang sapatos. Akong sugyot ka lang makayom saan. Usa na sa importante kayo kanabang papara ni Mayta ba? May kayo siya. Utos, hinoon, okay kayo nga siya sa disan batunog, makapalit sa sapatos nga panagang niya ng mga hait, bato, tuyong, suwaki, unsa pa diya, di ba? Kinahanglan nga, dili ta matunok og tuyom, ha? Labi na sa Mayta, di matunok og tuyom, di ba? Kinahanglan, shoes, sapatos. Shoes. Si. Ito. Pero, bisag wa pa shoes si Mayta. Ikabala ka. Nama ko! Kuguso na ko na, aron di na matunok. Tinood ka, cool? O kayo. Tinuod kayo. Bantay bitaw, ha? Lagi, promise ko na. Honest pa, numpa ko. Okay, na. Mamalita og sandal or sapatos para dipinsa nga dili ta matunok. Asa David? Sa unahan, dito Kini. Nakakita ko dito nga may sandal og sapatos dito dapita. Rubber ba? Okay. Pero kalit lang. Imong cellphone. Nibutang na nimos imong bulsa luyo. Ngano di ay? Nigawal ra ba na? Ay kumpiyansa kay tingalig makuutan ka. Ay, dili oy. Naagot ka nga akong bodyguard. Kaming duha si Ibay Pakul. Niya man may Mayta. Maugani. Nga dili ko mabala ka. Pero sultian ka. Kinahanglan nga maniguro ka kay kanang mga manguot og snatcher. Maay kay nang manayming. Mao na. Tinood na. Kanalagis tao, Drio. Ubay ng tao sa diyo. Tinood na. Basta daghang tao, de gyud ka mo kumpiyansa. Ay, muragwa na tingay, Drio. Kanang dunay mong nguot, Drio. Tara mga tao rin, hilumon kayo ng mga tao rin napitan. Pero sige lang panglakaw ng mga kanahan. Kanina ba mamanguot sa hilumon, no? Milagro ang dapit nga way kawatan na agi na. Mao ba, Bay Pakol? Lagi na, agi na. Siguro ka? Oo, siguro ko. Tanawa. Tanawa si Mayta. Naguna man na to. Tanawa dayon. Nawa, misaliring biya doon na rin misikit. Dos magyan ko na! Kulatahon ko na! Ay, kalma lang ka na. Kuha ng cellphone. Kuha na! Kalma lang, relax lang. Ang mga tao rin mo kulata na niya. Pero wey, aksyon na si Bato.
magpalayo na siya may tao. Ay, tanawa lagi. Hibawan na, mahibawan na. Wala awa. Kita na. Ni boss Maita nga gikutan siya. Tungol kayo doon na nylon nga akong gigot sa cellphone ni Maita. O, sakpa noon. Wala. Gikulata na. Ay, kuyawan ako, uy. Abi na kong madanang akong cellphone da. O sana, wag yung ba sa'yo pa ako pangagpas? Mao nga, di kita angay mo kumpiyansa. Kay karon panahon na, daghan kayong nagkalisod nga mga tao. Punan pa sa bisyo nga makayabag. May gani kay, nakabantay ka, Maita. Oh, nakabantay kit ko. Kay gibitad naman ang akong cellphone. O guwa pa na ko buhata. Higta na ko ang imong cellphone. Labi siguro, wag kay kasayuran nga nakuha ng imong cellphone. Salamat kayo, Pakul, ha? Ikaw gyud ang akong anghel nga magbalantay. Mangaliko ang ta. Ay, unya na, oy. Mangaon na ta. Malitag pagkaon. Naka-order na ko, oy. Mao ba di eh? Ako pa. Nindot na ba kayong panahon, Maita, no? Kayo, tikyop na ang kagabion. Pero, nibanos ang pagsilang sa buwan. Takdol mo na no? Nindot kayong hayag sa buwan. Tinawag ka na may Indoy. Hayag kayo ang buwan. Tanawa. Cool. Nindot na ba ko nung ipanguya basta hayag ang buwan? O unya, makita pa yun ang bituon nga misikit sa buwan. Mabito ni sulti sa kung tatay kaniya to. Basta makakita kang ang bituon mo sikit anang buwan. Murag dalit kuno kang makauyab ana. Sugot mo ba eh? Basta mangauyab ka. Tinuod ka? Oo. Ako na nang gisuwayan. Proven and tested na. In English pa? o lagi, tinuod mo na. Ako mismo may nakasinati niya na. Mao ba? Pero, unya ra nang isulti, oy. Padong na diring atong order. Oo, sabay mong gipaluto ni mo, day, Maita. Ay, simple, oy. Lambay. Pasayan. Nukos. Unya, na kalderita. Nasa lechon kawali. Samot. Ay, ginoo ko. Binato naman kayo ng klasiyas pagkaon, eh. Ay, kanimo pa, Col. May sinang makatilaw taning klasiyas pagkaon, uy. Oh, wala pa magadri. Huwag pa magamtog. Paabot kong tatay Pakul. Naunsabya ka, gina na siya nga dili maulis tatay. Gaya, basta mo pasabton. Nabala ka, manggod ko manoy nga tingalig. Madani siya na iyang amo pa. Ukunya, piyaan ta. Kalimtan na lang ta. Oh, kung mo nang may tabo, adi, manikay-sikay ta. Total, dagko naman ta. Ang inabuhi ta gato. Ansa? Sayun sa? Di ko, oy. Bahala ka. Di ko musugot. Dili, gyud. Uy, di ka makapugong doon na, uy. Ligon-ligon pabayaan na sa tatay. Ngano di ay, ngano man ka, uy. Naunsa di ay ka. Lain kay ka manoy. Gusto gid ka nga makakita og laing babae si Tatay Pakul, ha? Mao ba? Ay, di man ta makapugong niya. Kung magilhala na siya kauban sa kinabuhi. Oh, ngano di ay? Kita di ay. Unsa day ta diri, ha? Unsa ta? Taw-taw ta sumayan? Di paragot, mangutan na ko ni mo ba? Kung maabot ang panahon nga matiguang sa tatay, o di na makalakaw, di na makatima siyang kaugalingon. Kung anguhonan niya na siya, unsa man, ikay matiman. Ha? Oo. Motiman ka ba ng tatay Pakul? Sa higayon nga, mainutil na sa tatay. Di na makalakaw, di na maligo. O magbidri din na lang na. Saman, motiman ka. Tubag! Motiman ka ba kang tatay Pakul? Aw, natural, manoy, uy. Angay pa ba ng ipangutanan ni mo, manoy? Aw, lagi ba? Ngano di ay, manoy? Di ka mo atiman ni tatay. Yang gobis naong ni mo. Anong diligod? Lagi pa. Pero nga nakapangutanan man ka na ko, anak, be. Ay nangutana lang ko. Tungod kay, ang ngayon po na to ng sabton, nga kung maghimo pag-usap sa tatay, maghimo naman, magminyo ba? Magminyo lang usap sa tatay, ang iyang masawa, mao na yun ang makigunong niya. O muatiman po niya. Kaya kung panahon na, nagtuo ka, ha? Nga wa makinahanglan si tatay o babae sa iyang kinabuhi, ngayang ikauban.
Uy, nakinahanglan ka na, oy. Pero tungod ni mo, wasa mangitag ipuli sa dapit ni Nanay Pilar. Ay, dapat lang. Mogrid akong katarungan ako, Manoy, nga di ko gusto nga malang bigit na sa tatay og laing babay. Tungod kay, labing siguro kung naanay babae sa tatay, kalimtan man ta. Og basin po di ay ang babae ay ikauban, daw kayo. Di ko gusto, no? Dili ko gusto nga kita makikuban nila. Ay, noon, may punto ka diha. Mauna nga sabtasad ko, Manoy, nga nung di gyud unta ko gusto nga maduol sa babae sa tatay Pakol. Ilabi na kay, nahimo na siyang bodyguard ron. Basta, lain akong nauna, nabalaka ko. Nailang kong palabi sa gunay mong kabalaka, God. Nabalaka ko. Unsao na lang akong ambisyon nga makahuman sa pag-eskwela. Oh, isag ako. Ano gano'n akong ambisyon kung dili ko makahumag-eskwela? Muna diha. Ni ikaw, sugot man lang dayon kang sa tatay, mahimong bodyguard. Ay, trabaho man na. Arang-arang na lang na nga doon ay sweldo sa tatay. Kaysa magsigil lang nagpanuroy o prutas. O kung sa pa na diha. Mao lagi. Nya karon be. Unsa na may gibuhat nila be? Overnight magka sila dito. Unsa may gibuhat nila be? Oh, ang pulot ah. Manoy. Tugaan ko na. Busog na ito sa panihapon eh. Bitaw. Namin kayang sukan i-order mo na nga busog kayo ta. Pero ikaw ba? Tanaw ko niyo ba? Timi-timi man ka? Ako lang. Una-una lang ko. Una to ang gusto ko mga anak ba. Muray gidangat. Mga bitaw. Mga anak na po. Lagi ba yung sultihan talang ka ba. Una ko na sila nga onta. Hay. May kayo itong sudan. Pero sila, tanaw na ko tao nang sudan ro sa kong mga anak dito. Kaon lang daw to ko Bolinaw. Mga inununan. Ay noon, tulo ka klase ang sudan. Mo ba? Tulo ko klaseng sudan? Aw, okay na ginoy. O lagi, to ka klase. Mero, inununan ang Bolinaw. Okay na, okay. Usa. Okay. Kaduha, pinilitong Bolinaw. Oh, okay na. Katulo, sinugmang Bolinaw. Mura meron. Masugba rin ang Bolinaw. Kakuti. Sugbay. Masugba mo ganda ng uyap. Yan na, kanit lang. Kanina na paingon dari sa Maita. Ala! Kaangayan niya nga nag-bating trunk. Bating shot. Oh, bating shot? Ngayon kayo? Bating shot na siya. Ang gas naong niyo. Ubalim na ko, batrunk ka shot na. Lagi. Maligo gina siya karon sa dagat. Maligo gina na siya. Oo. Ngayon, no? Bating shot. Ligo yun na. Oo, lagi. Unya, bantayan ni mo. Natural. Bantayan ni mo. Ang magdibantayan. Balikan ko. Oo. Kinala nga kung musta inigsaom niya, saom po ka. Depende. Unsa na mo, oy? Uy. Mga ligo na to sa dagat. Kuhaan ka ng, karon na lang ko. Si Bay Pakol ready na siya. Ay, mao ba? Kulta na ko, ligo na ta. Mura mag-tunaw ba? Murag tugnaw pag itingali may tamo. Murag tugnaw pa. Ay, nga na di tugnaw? Mukurog tas katugnaw. Hadlok naman ni mong tugnaw. Kuan lang, kining pag-condition una ko. Unsa man nag-order na mo og beer? Mag-order ko. Sige. Kay mo inom po Abdi ko. Okay. Imo ni, day may ta. Salamat, Intoy. Si Pakul. Wa man lagi ni mo na tagaig baso, Toy. Ay, di lang ko minom. Ay, di lang ko minom. Ha? Nga nang di man ka mo inom, Kul? Inom ang gani ko. Ikaw na hinoy di. Kuan lang, di lang ko minom. Di lang ko minom. Kaya tingali kaya mga hubog tang to. Unya, kung mga hubog ta, wala makabantay ni mo. Diba? Unsa? Ako'y anghel ka magbalantay ni mo. Oo. Diba? Entoy, ganun katawa maga. Katawa maga nganingon kong ako'y anghel nga magbalantay, be. Oo, Bay Pakol, katawa mo dyan ko. Oy, ngano di katawa lagi ikaw sa inong dansi mo pagkatawa. Tingalig, ikaw ang anghel nga bantayanan. Unsa? Bitaw, Intoy, no?
Pagkahanggas naong ni mo ba intoy? Di ba? Hanggaw. Ako alam yan. Usa man ang imo? Ay, joke naman ko lagon. Wala ko. Joke naman lagon. Ako bag tininood ang imo. Dili. Ang today, uy. Nagpasugba ko og isda. Uy, mo ba? Lapas. Awon lapas kaayo. Bag-og yung dunggo. Ay, unsang isda na may ta? Mulmol. Mulmol. Presko kaayo. Wow! Haha, lamig yan na. Ikaw ba'y pakul? Ganahan kang istang sinugba? Nya, presko pa yun, ganahan ka yun, anak. Bitaw pa, Kol. Okay ra ka? Presko. Di jud ko magpili og pagkaon may ta. Di okay go kay ko. Presko good kay to good. Gwapa kaayo. Uy, dili na gwapa uy, gwapa go taon. Ha? Masay dili good. Dili gwapang isda. Ikaw mo'y gwapa. Unsa? Padungan ni. Dako sang atay na ako da. Pero bitaw na. Correct kayo, Ang gwapa ikaw, dili ang isda. Mau! Correct kayo. Ikaw mo'y nindot na may ta. Dili ang isda. Hostos ba'y pakul? Kana. Diha, oy. Ang gusto na ko maniko. Biyaan taon na mo din ha. Di pa man ka mo mga liko. Ay, onya lang may ay, may ta. Sige. Maligo na ko ha. Musaw mo na ko sa dagat. Amping ka ha? Arin ako. Uy. Uy. Ay. Kada. Ang bating suot ni mo. Ubuhon ko ni, uy. Sama ini, oh. Ay, amatra. Oh. Uy. Nako! Agay. Ngano ka, Kol? Imo na tanan. Ngano man, mangayo ka? Pangayo, may pakul, pangayo. Kaliver! Paya tao ni mo, Maita. Liver. Liver, uy. Kaatay ni mo, eh. Ay, nagtutok, Kol, good. Bata pa ba ya ko, Kol? Nyaks. Diligid na ko makontak si Maita. Sprikitek. Hapit ako maglagot. Hapit na gyud. Oh, may nag-text. Uy, si Piolo kini. Basahon ko. I need money. 50,000 pesos. Ang gago. Sayon-sayon nagpangayo og 50,000. Tawagan ko. Asa ka ni siya? Kadako mas iyang gipangayo. Wa mo tubagay. Tubag dayon. Mangayo man ka. Hello? Apol? Ganahan gyud ko nga tawgon ko nimog Apple. Nabasa ni mo nga kong gitext? Oo. Nabasa na ko. Saan ni mo? Dako magkayo. 50,000 pesos. Aw, di ka muhatag? Sagti na lang. Bye. Hello. Piolo, dong. Ari ako. Atagantik ka. Oh, anak ba? Sige, wala ko. Misyon na. Dali, dong. Ari dayon. Paabot ko. Bye. Moari siya. Excited ko. Kinahanglan nga lipayon ko niya. Una na ko siya hatagi. Of course, no? Ang man. Unsa ko diri. Ulol? May laing text. Uy. Si Bia kini. Unsa man iyang gi-text, uy? Basahon ko. Hello, darling. Muanha kuron nimo. Uy. Moari siya. Kung moari siya, og si Piolo mo arisad, magkaabot sila. May laing text. Uy, si Piolo. Basahon ko. Padong na ko diha. Sprikitek. Padong na siya. Ay, nako. Si Bia na sad. On my way, nako. Padong na sad siya. Mag-abot sila.
Oh, no! Oh, come on. Si Martin nasad ni. Happy birthday to me? Oh, ha? OMG! Birthday day ron niya? Allah, nalimot man lang ko. War ba na ko siya kapangandami da? Ijikas ko na lang. Magpada ko niya kwarta. 20,000. Malipay na siya. Oh, nag-text pag-usap. Aha, muanha ko diha nimo. Ay nako, sprikitik. Mag-abot sila dere. OMG. Malimaran ko na sila si Bia o si Martin kay nakaunan si Piolo. Shit! May pakol. Wa ka mating ha? Wa ka maibog? Wa ka matintal ba? Tintal. Tinga ako. Sa may katingandaan ako. Sa may matintal ko. Sa may kaibgan ako. Ha? Sa unsa man? Tintal. Si Maita ko. Oh, nga naman. Naglangoy-langoy sa dagat. Ang magkain pa. Bahala na siya diya. Huwag ko ni tanaw. Tonto. Ito. Huwag bitaw ko ni tanaw. Tanaw. Tanaw, dagwin ako. Ni tanaw ba ko dito? Yan, naunsa naman ka. Nabayot na ka? Ha? Nabayot ka? Nilingiw ko. Ha? Nilingiw ko kay sige tanaw baka antos sa mata. Askang buanga. Habitaw, no? No, mag-antos ta eh. Sakit lang puson ta. Askang buanga. Niya mukawas tingali na. Niya umurag ari siya paingon ako. Tingali na. Nay. Kenapa? Lah. Pakol! Lah, gitawag ka. Oh, ngano? Kuan, nang ako cellphone diha. Videohik ko. Igay. Magpa-video ka? Oh, Kuan. Sige na kay mukawas na ko diri. Pero sa dili pa ko mukawas, maglangoy-langoy yun ako. Magpa-video ni mo. Lakaw na, video eh. Kuan. Okay. Okay ka, Kuan? Okay. Why problema? Okay, ano ka? Sige na ako ang ako cellphone. Makita. Ito na. Tanas may pakul. Bida. Kinis may taon. Klaro magyod nga. Klaro ba nga may gusto siyang may pakul. Ilhan man lihok. Pita. Nga lang si may pakul mag-iyang pabidyohon, be. Nga naman. Nga niamta ko. Ahak biya eh. Na. Nibarog na siya. Nagsabot na sila. Oo. Kurbahag lawas may taon. Agad eh. Unya, nakatupis ang siya. Mauna ni ron. Nanas kong nahuna. Madisgrasya mo yung gwini ba? Dili ka magmahay, Maita. Aning gabi una, pahinungdan ta ka. Sa dili pa ka mag-video, picture ana. Picture ko. Okay. Wala problema. Sige, mupusing na ako ha. Magtakilid ko. Okay. Unya, akong iisang akong tuong bukton. O igunit na ko sa kong o. Kana. Mau nang posisyon na. Okay. Ani mipusing na ko. May naglaing kabuhi ko nagtanaw niya. Kon, walagi kami tupag. Mipusing na ko. Okay. Tirahan ka. Sige na. Okay. Ready? 1, 2, 3. Oh, okay. Okay. Lain na sad nga pusing ha. Okay. Kini. Patik na. Okay. Sige. Sama ka. Muhigda ko sa bus ha. Oh, mahigda sa kasbas. Nindot ka ihigda sa bus, Kol.
Pino kay ang bus, oh. O dili kid hait. Sige. Okay. Sige, pahimutang. Hingda. Okay. Oops. Anak. Mag-ubo ko. Wag lang kung mangigot-igot ay. Okay. Okay. Ingon na niya, buhato ni mo, isang gang imong kamot. Ang imo daw kamot, isang gang imong suwang. Ana ba? Okay? Kini? Ana. Okay, niya, oh. Okay. Paimutan ko, ha? Okay. Okay. Smile. 1, 2, 3. Okay, patik. Okay? Lain ni sakon. Batigaya ko, ha? Sa maini. Okay na ba ang akong posisyon, Nicole? Nagtihaya ko? Okay kayo, pero ako mo'y dili okay. Ha? Nga naman? Nigahi. Ha? O sinigahi, ha, Pakul? O sinigahi? Nigahi. Nitikig akong liog. Ha? Kaya nga naman? Nigahi mani nga nagtanaw nimo. Pag-sure, oy. Oli. Tarong. Tirahan talaga. O lagi, sige na. Tirahin ako. Oops. Okay. Okay, smile. 1, 2, 3. Okay. Okay. Sige. Bangon ako, pe. Okay. Gunit sa kong kamot. Okay. Oops. Okay. Sige na siya. Okay. Video na ka. Ayaw na, uy. Selfie sa ta. Ha? Kita mag-selfie? Oo. Nga no, dili mahimo. Mahimo kayo. Nga dili. Sige. Selfie ta. Okay. Okay. Wow! Ha! Ang ngayon sa duha na. Mana. Nakuhaan ko sa picture. I-post ko sa Facebook. Post ko ni. May di ko ni. Si Maita. Nagtubis. Unya, si Bay Pakul. Nagbating trunk. Hinomdom ko sa lidan lang ni Fernando po ko itong Sharon Cunita. Katong kahit kunting pagtingin. Sikat kay solda. Batalon Sharon. Nya, si Daking, Fernando po, mausad ang bodyguard atong higayon na. May bodyguard niya. Mao ni ang version karong panahon na. Karon, ikaw na sa'y pusing, Pakol. Masaya ako'y pusing. Anak ka niya, oh. Anak ka sa kilid ng dakong bato ay. Ug unya, itikang nimong imong tiil. Diha sa bato. Sige na, Kol. Ang ngayon kay kaanak, Kol. Unya. Unsa man? Picturean ta ka. Ay na lang, oy. Ikaw lang. Sige na. Gusto man ko. Sige na, good, Kol. May sige. Ari ko din na pita. Dari ko. Diha ka. Maita. Wala biya gilasan ko, ani. Apil-apil pa ko ni mong picture. Gusto man ko. Sige na ba? Pusing na. Okay. Gusto kang pinarubin? Ano yan? Niya na. Pusing ako. Okay. Sige. 1, 2, 3. Okay na. Napost na ko. Ano ganang komento? Napayuban ni heart pa. Di sa bintahaan ng akong amigong Spakolda. Bisan tuod may pagka-guwang na siya kay ni Maita. Pero may asim pa. Akong amigo, ang ngayon pa kayo ay. May kimudag pusing lo. Murag di tindirog prutas o balot. Tanawa pag-ayo, Kol. Awa, Ang ngayon kay kasi imong posing. Ambi ko na. Tanawa ko.
Uy, baya, no? Kita mo na? Oo. Mo sa, may ka na, patanawa ko sa imo. Tanawa Ngayon sa kay. Pero ako diha, ay, may lagyo nga may kunot na. Uy, okay lagi kaayo, Kol. Yun na. Saan mga di ba kamtog? Sige lang Facebook dia. Katog na lang manoy, uy, pasagdi lang gud ko diri. Sagdan. Sa'yo para baga matawag ma. Aron maghikay ka sa tungbaw sa suklan. Ako di ay. O ikaw, o mas tatay. Ikay maghikay. Haks na ning tatay, uy. Makalakot. Tuan na sad, bagot-boto sad. Sige na katog na dito. Sige Facebook, uy. Hilom na gud manoy, sa paan ni mo, uy, katog na lang. Uy, Oh, nusa ka? hala no. Kaya matrakwit. Nusa lagi ka? Na, dahil ni pop up diri sa akong Facebook. Si tatay pakul ni. Ha? Hen? Kalagot ko baya, hilas kaayo. Si tatay, nagbating trunk, samtang ang babay, nagtupis gyud. Si Mayta ka na? Ang kuyog itatay? Maudi ay. Maudi ay nga di gyud mo uli, kay nag-night swimming di ay. Muna higipaybaw ni tatay. Nga mag-ubernayat sila dito. Hilas ba yung tatay eh? Kasam na FB. Kang nuintoy. Kato na des no into yung Facebook. Kamao magay ng mga seniors, sinuintoy pa, maro pa man ang kaipas. Ay, wala doon na. Murag tanaw na ko. Padoong na yun yung magminyo sa tatay o laing babay. Di lagi ka musugot manoy. Oh, kapugngan pa mo na nga. Kung gustuhon yun ang tatay. Kung mao na bakakon siya, di siya kaantigong mutuman og saad. Ay, namay panultihon nga ang saad himuon aron lang pakyason. So? Bantay lang gid ka tay. Bantay ka lang gid nako. Tawagan ako bi. Ha? Uy, ay nagdisturba sa tatay, ha? Tawagan na ginako. Ay, aw nala, tawgi. Si Mayta, nang hinaw-naw na. Hinaw-naw na. Wapa. Pwede, ang tanam. Balik ko na doon siya swimming pool. Mubalik. Yan sa man. Wali mo birahi? Ha? Birahan? Usay birahan ba? Wa juga ka dinanggit niya? Pagkabuang yun mo, dinanggit. Songkoy. Higayon naman gunagod. Higayon na kinani mo. Bay, di lagi ta mag-abusar. Ayo kayo. Ay, bay. Dili man na abusar. Usahay, god, ha? No, Magduda ko nimo. ikaw magduda na kung sa magdudahan ni mo. Sa suspect ko ni mo. Ay, lain man niya. Ako ba? Magduda ko nimo nga. Unsa? Bayot ka. Katawa. Unsa? Ha? Ang nagduda ka? Nagduda ka? Pahagkong tanong ka ni. Katawanan. Nga hindi man ko magduda, be, ha? Nga, dako na ka ng kahigayunan, ha? Huwag ikagay mo. Bida, panambot lang. Ako pa'y giskit-skita ng Maytam. Tanaw na ko. Punggit gina ba? Punggit. Okay, barakon sa kay ko. Ikaw tingali ba intoy? Punggit li. Pero ako ba isultihan ka lahi ko ba? Lahi ko. Unsa mo ko nakalahi nimo, be. Lahi ko ba? Lahi ko. Tungod kay di jud ko mahimong mga laka nga sarang makaingon ang babae nga mapahimuslanon ako. Bisag ingon ko ani pero ingon ana ko baraganan ba? Honest ba ba? Honest ba ba? Na. Kuhaan ka ng... Unsa may imong pagtanong? Nasipyat ko ana wa? Sipyat ka. Ha? Sipyat ka. Unsa may nasipyatan ako? Na may babae nga kanang nagmahay. Magmahay mo ay. Nga naman. Nganong ikaw ang gikauban unya way gibuhat. Muna. Kung mao ka na iyang ginauna, wa ko'y mahimo. Basta ako ba'y. Respeto lang yun ako. Respeto. Stilan. Unsay gusto nimo, ha? Unsay gusto nimo? Ha? Ikaw ang panguyaban sa babae? Ay, dili sa kahilas ba na? Ayaw sa data na. Dili na mao ba ito eh. Luod pa minaw. Luod. Yeah, luod no? eh. Nga nung taon nga. Ako'y panguyabag babae. Unsa ta diri? Artista ta? O buyag? Sa kwartahan ta? Manibawat matong balhibo na imong gisulti eh. Nga nung taon? Unsa ko ta diri? May matang milyonaryo. Kay di ta maglisuro babae ang hisgutan
Kung babae na gani, why problema, basta milyonaryo. Kay kadaghanan na nila, madamang yun og kwarta. Mada itong mga lalaki nga daghan og kwarta. Ganoon, sige mapili nga mga butang nga di yung madag kwarta. Pero kadaghanan, mukinlig yun sa lalaki nga dunay kwarta. Di ba? Oo, kayo. Mao nga ko ba, sultian talaga. Hindi lang yun ko magpakawaw. Kay bisag pobre ko ba, ni kung madalig explicar sa babae. O siya? Mada explikaran ko babae. Tira. Kung ang babae mo explicar sa lalaki, sultian na ka ba, mo na ilabing nga dili na ko gusto ba. Di ko ganahan sa babae nga mo mag-una-una. Kay ma-turn off ako, ana. Turn off. Tanoy, sige, iskuta na. Ito na to si Maita, dito sa swimming pool. Sige, tara! Na si Maita, ligo swimming pool. Ano? Kulban na ni. Naarbay mga lalaki nga nangaligo po. Tural. Swimming pool ko na. May magpara na sa katao. Dagan mga ligo diya. Na ay lalaki nga. May aksyon o paduol ni Maita. Anak gina. Kaya maam gina. Kita og mga langoy-langoy ta. Doon ta. Ang aman og imo ng pungan. Nga natural man gina. Nga kung maligo kag swimming pool, na ay mga tao nga dool nimo bisag dagat, di ba? Oo, bitaw. Ay! May bagting makong silpon. May, tabago na ko, may. Hello? Naintoy, paliho ko tatay pakol, be. Unsa? Magigsulti ko tatay pakol. Nagkasabot ka? Ihatag ni tatay ang imong cellphone pagdali. Bay, pakol. Imong anak, si Duna. Isog kayo. Makigsulti ko nimo. Unsa? Ambe. Oo, na. Okay. Hello, anak. Hinday doon na. Hinday doon na? Pasamantay, natagbaw na kasi mong kundat, ha? Nagtrabaho man ko diri, anak. Trabaho ng nag-night swimming mong Maita? Night swimming? Ay paglimod tay, nakita na ako. Ilasabi ni mo tayo nagpating trunk pa ka, ug si Maita sad nagtupis. Ha? Iluod ko nagtanaw ninyo tay. Iyo na. Nganong... Ngano? Mangutan na kagaw nakakita ko ninyo, ug nahibaw ko sa inyong gibuhat, ha? Nganong naibaw ka? Naamos Facebook tay. Facebook? Man ko mag-Facebook. Dili ikay nag-post sa Facebook, no? Kinsa ba na nag-post sa Facebook? Sino yun, Toy? Unsa? Uy, ara ba kung mahibaw na, Inday? Apa na tayo, Selfie pa mo. Muragin mo correct. Unsa man, nayabag na ka na mong agaon tay, ha? O kalimta na lang minimo diri? Di mo na mahitabo, anak. Ayaw kitay. Dapat lang, kay tingalig na. Mabugnuan ko ng imong amo. Doon na. Maudi ay, nga dili gyud ka makontak sa imong cellphone kay imo tingali ng gituyo nga dili may makakontak nimo aron di ka madisturbo, di mo madisturbo diha. Mao na no. Nasayop ka na. Wa ko nga sayo tay. Bantay ka lang gid ha. Bantay lang gid mo. Mag-abot pa ng may tao, bugnuon ko na siya. Doon na. Hello. Doon na, nak. Hello. Giyag na. Gi-off na niya. Ano sa tuyo ba? Ha? Ano sa tuyo? Sa tuyo. Sa tuyo. Kamre hinungdan buanga ka? Ako Post na sa Facebook. Imo mag-picturean Maita silpe mi. Nya imo gi-post Facebook. Oo. Lingaw lang ko daghan magay mga reaksyon gani daghan kay mga nikon ni heart. Daghan kay reaksyon no? Ni heart. Usa na nga kung anak kami himog reaksyon na. Ha? Nasuko to ba kayo? Unsa? Susbida ang kamaldita lang yun nimo. Di man ko maldita manoy, naglagot lang yun ko. Wala tumahimutan sa tatay dito. Bahala siya, uy. Ay, nimo doon na. Basta makitaan ko na sa Maita, basta mag-abot among daan, bugnuon ko na. Ay nagbuhata ha. Basta maatla na ako siya sa iyang kabuang o bugnuon ko na siya. Langkatan ko na siya sa iyahang panty, buanga siya. Doon na.
Oh, Piolo. Piolo. Oh, uy. Mas Piolo. May biya lang siya na wako pukawa. Spikitek. Oh, shit. Oh, si Piolo. Hello? Piolo? Apol, wala ko mananghid ni mo. Asa na ka? Anong gibiyaan lang ko ni mo? Sorry kayo, pero wala ko magpaibaw ni mo. Tungod kay Tawag kay unsa? nagpaabot na ako si Cynthia. Ha? Kisang Cynthia? Sorry. Unsay sorry? Pularga na ko. Kuyog ni Cynthia. Pangakong pangasawa nun. Unsa? Salamat sa imong tabang. No. Shit ka, Piolo. Sunda lang yun ninyo kanunay ang matagsumpay ning sugilanon. Ayay, mapriso ko! Tagsulat og direktor, Cebu City Councilor Francis Iliaga Ginhawa Delfinis Pares, Spinner Randy Tayad, Audio Editor Jeffrey Gabonada, Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. Umuto ka listeners ang part 5 sa Ayay Mapriso Ko. So, init na gyud. Taligsik nga murag. Ganina kawanon kay gadagumblag ko mga listeners ba niya. Karon ning init pero nagi po taligsik na. Lagi na kanay tent ari oh. Tay ka pasilungan. Kapasilungan sa init o ulan ba no? Nya. Waiting sheet puno mao puno waiting sheet kay na may mga habal-habal drivers ari dapita no. Yan. Nya tricycles, no? May mga tricycles ari dapita. Dapit ni sa barangay hall mga kalisteners. O mao to mga kalisteners no, unya na pud ko mag sa nagpaabot sa Maribel na tingali unya na lang no kay kasi buabot na rin akong gipaabot no. Christmas party lagi na mo ron niya. Kini Filipino time ang kita no. Gasabot may 9:30. Sa narong oras alas 11 na. Pero makasabot na po ko na kay Filipino time na kita no. Sayo kayo atong oras abot niya. Ma-extend og mga pila ka oras kay tingali dugay na tulog, dugay na kamata no. Una nga imbes alas 9 alas 9:30 ang sabot na mo, nahimo na ning alas 11 na. Alas 11 kape na mga kalisteners no. Sige lang kay Pasko na po doon niya. Sakto po kayo ba nga kanang sakto po kayo alas 11 na ron. So hindi kabot sa Christmas party. So sakto po pang paniud to ha. Filipino time kita ni nya kuan Filipino time pero timing gid po din tingkao na. Mga kalisteners. Sakto ko ni Filipino time ba. Sabot og sayo niya dugay mo abot. Nya tingkao na sayo ayo. Kita ko mixer na mga kalisteners no para kuan po ba. Pasko man dapat. May smile po ta no. Yan kita mga Filipino no. Muna ito ang Filipino time. Pero kaya kita mga Pilipino good busy kita kanunay no. Mga tag mga gibuhat-buhat ba. Ya. Dugay sa makatog kay tungod ni mga cellphone no. Malingaw og FB no. So dugay matulog. Ja dugay sad kamatag sayo no. Nana kita no. Pero mao ni ato ang ikuan ta New Year's resolution ba nga usbon na to ning kuan ato ang magkuan ta mag time management bra si tawag na kay para
makontrol no kay lisod man pud pa yun na nato ning ato ang taga Filipino time no kay muning tao ko ni usa sa nungdan nga ang mga Pilipino way pagasinso kay tungod aning ato ang naandan ba nga Filipino time no unsay oras nga sabot di matunong no ano no so murag usa ni sa atong New Year's resolution kaya ang kabag-uhan mga kalisteners no magsugod yun sa ato ang kaugalingon no nga paningkamot no kaya dili ito ibasi ni sa swerte-swerte kada mga palihi-palihi di ta nang palihi-palihi kay ang grasya sa Ginoo dili ni palihi ay di ni paswertihay di ni patutuhay no mo nagiingon sa Ginoo nga lihok tao kay tabangan ko ikaw no so lihok paningkamot no kay mutabang ang Ginoo dili ta magsalig ng palihi kay wa na gitudlo no wa na gitudlo sa simbahan no kining pali-palihi mga tinuhan sa mga kuan Chinese kanang mga palihi no bisan si Father Darwin kanunay gyud nang gipahinumdom mga kalisteners nga dili ta na magbato na ng mga totoo ba mga pali-palihi kay wa ba tay salig sa Ginoo no nga mao may tinubdan sa tanang grasya no mo'y naghatag sa grasya mo na nga salig ta no? Kaya bagunsa man na magsigpali-palihin niya way action ba di mo mag-agad sa swerte maparehatan ni Juan Tamad na mga kalisteners nga sige gutom na naay punuag anay saging nangahinog ng saging makita sa ibang tana nga gahigda si Juan Tamad sige gutom di gyud mugawas sarong kwao ng usa ka bulig nga hinog nga saging anitabo giunhan sa mga langgam muna no kita magpakasama ni Juan Tamad no kamot yapon uy nataas mo dahil istorya mga kalisteners no maor to so usbon ako malipayong Pasko na itong tanan o God bless no Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry